unsa man puy hubad aning mga tao nga natawo in taon ning pitsaha Marso 26. O kung ikaw na tao sa Marso 26, naa sa imong kinaiya nga masinahon ka. Unya ikaw wa jud ka na linya sa trabaho. Na linya ka sa negosyo. Pero naaman say daghang manguani mo, manghangyo, mga igsuon, mga ginikanan o mga parente. Sakto ra gyud ang imong income sa imong negosyo. Unya ikaw gusto ka nga mutabang ka sa imong mga igsuon nga maka-eskwela. Unya sayo man ka nga mo kuan sa kaminyoon, ang imong mga plano dili na matuman. Kay sayo man ang imong kaminyoon, ang imong priority ang imo ng pamilya. So mao nay hubad sa imong Marso 26. So mga kahigalaan, mga friends, you need to like this video and share and subscribe. Salamat.